Problema sa disposal sa hospital waste na sinati usab sa dakbayan sa Mandawi nga gipangitaan na og solusyon karon. Atong sayran sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, sa likod nga bahin lang sa Mandawi City Hospital gipahimutang karon kining ubay-ubay nga mga bag sa infectious o hazardous waste nga gipapaaksyon na sa mga otoridad. Sulod sa yellow garbage bags, gipamutang lang sa likod sa Mandawi City Hospital compound kining ubay-ubay nga mga hazardous waste. Aminado ang tagduma sa ospital, taod-taod na kini dito, samtang wa pa maasikaso ang issue sa infectious waste hauler o kompanya nga muhakot o mo-treat niini. Kung mudaghan na kaayo ang basura, hakuton kini sa taga Senro paingon sa karaan nga North Bus Terminal kay didto temporaryo nga gipondo. Kining issue sa disposal sa hazardous waste usa sa gipatutukan ni Mayor Jonky Uwano sa iyang pag-inspeksyon sa ospital. More than a year na di ay wa pa nakuha. Katong yung nakitaan dito karon murag minimal pa ganito na daw sa North Bus Terminal. Kaya nag-change man og provider. Yan, baguro ko nung kuha ng contract ang mga licenses nila. Ang mga licenses nila. Until then, manamong ipa-priority, pa-follow up nato sa atong team kung unsa na niya sa provider, kano sa nila ma-pick up. The hazardous waste are treated prior nga ibutang sila din nato sa likod. So gi-disinfect sad na sila dayon we kanang ibutang gyud sila sa yellow nato nga plastics just to kanang ma-designate lang gyud sila ba makita sa mga tawo nga infectious. Gilibot kaganiha sa mayor ang ospital pagsusi sa infrastruktura ug unsay mga gikinahanglan nila. Nagpakisayod sab siya sa estado sa operating room kanusa magamit. Sa karon gipaabot na lang ang ATS o automatic transfer switch aron masiguro ang uninterrupted nga kuryente labi na kung dunay operasyon nga mahitabo. Kaya ang ato ang nurses ato na sang na pa-train, na pa-refresh na nato ang ilahang mga skills on the kanang OR operating room nato nga kanang mga skills. So we also have one surgeon, although welcome pod ta nga to accept mga consultants. So mga private na sila ng mga doctors. Gipasalig sa syudad, paspasan ang requests sa ospital sama sa mga tambal. Punan sab sila og ambulansya. It will take time to build a modern city hospital. That's one of our priority projects. Kita kay highly urbanized city ang Mandawi, kay bawal mo ana fifth wealthiest city outside of Metro Manila in terms of asset. Pero as you can see, we could do better pa siguro aning 25 bed capacity na hospital. Samtang ses balik nining issue sa mga hospital waste doon na nagikasabot nga bag-ong kompanya ang Mandawi City aron may muhakot ni atong mga infectious ug hospital waste dili lang gikan sa Tambalanan apan gikan sab sa City Health Department. Posible kuno nga sud ning buwan sa Hulyo makumpleto nang ilagi kinahanglan nga mga requirements ug mga papeles aron ilan na nga mahakot katong mga hospital o mga infectious wastes. Ses? Dagang salamat, Nico Sereno.